Guys, may hapon dahil sa tanan nun. Nalakoy gamay i-share sa inyo ba about sa kung na-experience kag ninang kadlawon. Nagandang kadlawon kagabi day guys bago ko natulog, nagamit kog cellphone. Then paggamit akong cellphone, kanilaging naghangol-hangol ta sa cellphone kay nya kanang hangol tag cellphone ba nga magsigil na gusto nato, magsigil na tagamit cellphone nya naabot ang time guys nga ang kana akong cellphone kalubaton na siya or padung na gid siya malubat ba din ako siyang gisaksak ang gigamit nya ang saksakanan guys nara gid siya sa kilid sa ako ang higdaanan ako ra sang gikuan ba tapad ra sad nako ang cellphone nara gid sa akong tapad dayon ako ang ang cellphone nakasaksak na siya sa gigamit po na ako nga charger guys ang kanag yung dili kanang wa ko ni gamit og charger nga dili gid kanang murag dala gid sa pagpalit sa cellphone ba mo to kung gigamit nga charger dayon nagsigi nakatuog na ko niya murag lami gid kay akong tulog ba niya na murag mga alas 3 siguro to alas 3 sa kadlawon or mga alas 4 ba to sa kadlawon nibung naman lang ko guys nga wa gid ko basta murag wala ako murag natuog ko nga hinanok pero murag nakuan gid ko ba murag nagi ko na feel nga medyo something murag bati gid nga akong nakuanan ba then pagliso nako nakabantay ko din then murag basta murag nagdamgo ra ko din pag kuan ako ba pagliso nako nakamatngon ko din then pagmata nako ba wala naman dahil kami. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa